Tuod pagkapait ning kinabuhi tanga pobre, kada adlaw maning kamot bisag unsa nay diskarte, way balibat sa trabaho balag sweldo kay alkansi. Kinahanglan kang mulihok aron naa kay makaon, ang gibati nga kahago sige lang kana antuson aron makasapi makalahutay sa kawadon. Anak nga nag-eskwela mahatagag 5 balon, pasensya gyud kanak kay giuna kong bugas. Bulad lang sa sudana aron lang kaling kawas, kay basin ug mapuhon makaapil na kog tapas. Makasud ang taglami isdang tamban inununan, maura nay mahimo sa tong pobre nga kahimtang. Ning kinabuhing pagkabait, pagkalisod, pangandoy di makuhit. Lisod paminawon, pamation, pagkasakit. Pero laban lang ng pamilya'y maituwid. Sayong mubakod mga pi, dayong hikay sa pamahaw, mananggi og mais, sukol mi bisag inadlaw, mangguna mamugas, balik-balik nga trabaho, malipay rapud mi, mag-ayuda ang gobyerno, kay di pud permanente nga ana ay kinitaan, maglisod kalisod, ngitag kwartag kautangan, tindahan masuko sa kataas ni mog listahan, hangyuog muna kay way laing maduulan, sunod bulan pa ang harvest, utong-utong sa kapitos, kinabuhi tanga pobre, maiyapra ang makalampos, ugwa kay nahuman sa trabaho ka maglisod, maonay diferensya usa kong magpamatuod. Ning kinabuhing pagkabait, pagkalisod, pangandoy di makuhit. Lisod paminawon, pamation, pagkasakit. Pero laban lang ng pamilya'y maituwid. Sobra gyud kahasol kung ang pobre magsakit, binisaya ray madali kay tungod sa kagipit, ultimo ra gani tambal halos di pakapalit, sa kalisod gabaguod maong sa langit gahangad, usahay haw ang angtian, ulog utok galabad, ang kapitos nga gisugok giagwanta rasukad, ulan init gilabang ang kawadon matubag, permikutaw ang paminsar kay way sakto nga pangita, mahal pang palaliton kalapait puryagaba, mupobre kag samot halos kamang nakasayuta, dilipatas ang tanan kung buot huna-hunaon, paminawa akong kanta dayon sabta og lahom. Ning kinabuhing pagkabait, pagkalisod, pangandoy di makuhit. Lisod paminawon, pamation, pagkasakit. Pero laban lang ng pamilya'y maituwid. Kung balaod ang hisgutan kitang pobre maoyano, hustisya gaduka kung ultimo ra ka nga taho, gamay nimong sayop diretso dayon kag asunto, way kwarta nga mabangi langay kayo ang proseso, maong di nakareact, tama na lang sa paghilom, kung ana may makita imo lang na ipiyong, kinabuhi ang mawala kung di kakahilom, kay diri sa kalibutan lahi-lahi ta og garbo, iya-iya og papel, klase-klase og prinsipyo, ikaw ang gahawid sa baruganan mong hugot, ang kapobre nga gidangat na ana sa tong kamot, kaugalingon ra nga kugi ang sikreto paningkamot. Ning kinabuhing pagkabait, pagkalisod, pangandoy di makuhit. Lisod paminawon, pamation, pagkasakit.
Kalisudra ang hisgutan kitang pobre maoy luoy nagmunamunag paningkamot para makabot ang pangandoy pero dili jud makuha kay sa dalan ay babag maurani ang pangutana nga dili jud matubag bisag unsaog paningkamot kung sa panahon dili uyon bisag mabuktot kag panarbaho dili ragyapon katigom dili patas ang tanan uuna ay pinalabi dawato namong kalisod kay lagi pobre rami dili ing ani among gusto dapat patas ang tanan turingon ra nga dili tawo kay lagi kabus raman daug-daugon na lang dayon kay wala may ikabuga ang respeto ug kaluoy para rabas kurtahan ra nga numang naapamay pinalabi dili bagyo di ay pwede nga mga kabus unahon mi diri sa yuta pariho ratang mga tao sa pananaw sa Dios pero ang matabangan rami dili mahatag maong puno sa kahiubos tama sila nga ang hustisya para raman sa naay korta samtang kami nagamang nagani sa yuta ang kalisudi na maagunta imbis ka murang naa sa taas ang maduulan pero baliwala raninyo ang tanan imbis inyuhang tabangan igurang giagian unsa mangyud kwarta na ba di ay karon ang basihan iguran ninyong diwalan kung mga yu naganig tabang pero kana maoy dakong sayop sa inyuhang mga mata unta lang gibatas ang tanan kutob sa inyuhang makita